Gikoronahan ni atong gabi sa January 15 si Christine Escanilla Isip bagong Miss Cebu 2025 dito sa Waterfront Cebu City Hotel and Casino. Milutaw ang kaanyag ni Escanilla sa hot pink colored nga evening gown nga dunay silhouetted hoodie atol sa presentasyon sa evening gown. Gawas sa gikaibgan nga titulo, si Escanilla nakakuha usab og daghang espesyal nga award, lakip ang Best in Suitable Fashion o Best in Evening Gown Award. Si Escanilla kinsa mipildi sa laing 11 ka mga kandidato mao'y mopuli kang Miss Cebu 2024 Zoe Cameron. Ang mikompleto siyang Miss Cebu Court mao ang mga kandidato nga si Angela Mejia Amoner, first runner-up, May Giselle Dakay Sarcol, second runner-up, Tatiana Chantal Benedetti, third runner-up, o Kiara Lane Wellington, fourth runner-up. Isip Miss Cebu 2025, siya ang mahimong naong og ambassador sa Cebu City ug naay mahinungdanong papel sa paglambo sa industriya sa turismo sa Subo.